Karong adlaw, atong pagahisgutan ang mga sumunod nga panghitabo. Human nga si Jacob gisugo sa Ginoo nga mupauli sa yuta sa iyang mga ginikanan. Ato kining mabasa sa Genesis 31 verse 22 to 42. Pagkahibalo ni Laban nga mupauli si Jacob, iya kining gisundan o gipangita ang iyang pamilya. Apan gipugngan sa Ginoo ang kalagot ni Laban. Aron dili niya dauton si Jacob. Nakig-istorya si Laban kang Jacob ug nagreklamo nga si Jacob na dato ug nakakuha sa daghang kabtangan nga iyang gipanag-iya ug sa iyang pamilya. Si Jacob may detalye sa tinuod nga nahitabo ug miingon, "Wala ako magkuha og bisan unsa nga dili ako Bisan imuha pang usab-usabon ang ako ang sweldo ikadaghang higayon, ang Ginoo mao ang naghatag kanako sa hustong bahin. Siya nakakita sa akong kasakit ug sa akong pagkugi. Ug tungod ni ini, ang Ginoo maugayod ang nagbantay kanako ug siya mismo ang nagbadlong kanimo kagabi." Kini nga bersikulo nagatudlo kanatong tanan nga bisan pa adunay mga tawo nga musulay sa pagdaog-daog kanato o pagpanikas sa atua, ang Ginoo magabantay ug magapanalipod. Si Jacob matinud-anon ug nagsalig sa giya sa Ginoo. Mao nga bisan gisundan o gisaway siya ni Laban, gipakita gihapon sa atua ang hustisya o proteksyon sa Ginoo. Kini nagapahibalo nga ang pagsalig o pagkamatinud-anon sa Ginoo magahatag kanato og kalampusan bisan sa tunga-tunga sa mga pagsulay. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.